hangga. Kini usa ka mahadlok ug makapandimbawt balahibo nga sugilanon ni Ginang Annalie de Lieva na lumulupyo sa sitio Lunukan. Ako si Frixie Grace de Lieva, ang musaysay ni ini kaninyong tanan. Ug karon pagasugdan nato ang iyang storya. Sa sitio Lunukan, diha migikan. Hantod sa namalhin mi sa bagong taas, wao ug sa panika. Nakasinati na kami og daghan nga mga di katuohang panghitabo sama sa aswang, barang, pagpangluya, usog o guban pa. Sa tulo ka lugar nga amo ang nabalingan, sa banika ang pinakahadlok nga amo ang lagian. Alas 6 pa lang sa hapon, gapanirado na ang mga tagbalay kay tinggawas na sa mga diliingon nato. Naay gapangaruwas sa dingding atop ug sa gawas madunggan nimo ang tingog sa wakwak nga murag pista sa gawas. Maong hantod magbuntag, dili kayo may katulog sa akong bana. Isa pa ang akong anak, ani nga panahon. Gamay pa kini, ug grabe kini kaduulunon ug aswang. Isa ka adlaw, sayumi na ni hapon ug natulog. Alas 6 pa lang sa gabi, daghan na ang gatingog. Ang akong anak sige lang ug hilak. Nga murag, di niya masabtan ang iyang gibati. Nigawas ang akong bana kay nakabantay mi nga naay ni abli ug nisulod gikan sa bintana. Wala mi masayop. Nakita sa akong bana ang dako nga iring nga naa sa lamisa galingkod. Wala gatingog ang iring, gasigi lang kini og tan-aw sa iya. Nagkuha siya og sanggot ug gilampas ang iring. Apan nahulog kini sabay sa pagkapalong sa amo ang suga. Misinggit ang akong bana kay kapagawas na ang dakong iring. Ng flashlight, pagdali! Gidali-dali na kong tunol ang flashlight, apan ulahin na, nakagawas na kini. Tunong sa paggawas ni ini, ang grabing tingog sa wakwak, palibot sa among balay. Ang akong anak nagsigilang gihapon og hilak. Hangtod sa nagbuntag, wala kami tulog sa akong bana. Tungod kay dili na namo makaya ang mga panghitabo atong lugara, nagdesisyon kami na mubalik sa Lunukan. Dito kami nagbalay sa Sibong na sakop gihapon sa Lunukan. Ug kami pa lang, usa ang nagpuyo dito. Aduna gihapon mga di katuuhan nga mga panghitabo aning lugara, apan mas maayo ang among tulog tiring dapita kaysa dito sa panika. Ang akong bana gapanguma dito sa tabok sa sentro sa Lunukan. Taga-adto o taga-uli sa akong bana, sige lang siya tutukan aning bayhana. Maong matingala ang akong bana sa iyang kinaiya. Sa pila ka adlaw, simana o bulan, nga nagbalik-balik og trabaho ang akong bana sa sentro, wala damha, nagsakit kini. Kalit lang ang pagsakit ni ini ug wala kami kwarta para dalon siya sa hospital. Kay igo lang sa pagkaon ang among kwarta. Daghan na nga tambal ang akong gipainom sa iya. Apan wala gihapon kini maayo. Maong nagdesisyon ko na paluyahan na lang kay basin na buyagan. Ang kining babayi nga sigig tutok sa iya, ako ani siyang kaila ug maura ni ang manambalay sa amo. Maong akong giadtuan ug gisuwayan basin sa iya lang maayo ang akong bana. Hapit na magabii, gabaklay kaming duha padulong sa among balay. Walay bisan usa nga balay ang among maagian paingon sa amo. Ug makaagisab kamig spillway. Ginakulbaan ko samtang gabaklay kay kabalo ko kung unsa iyang kayang buhaton. Pag-abot sa balay, gihilot o giluyahan niya ditso ang akong bana. Pagumani uli na kini. Abi na kong naulian na ang akong bana. Apan nisamot lang kini kay bisan ahaman siya mulingi, makita na niya ang dagway sa babay nga gangisi ug perting kwapaha. Nangutana ang akong bana,
kay bisan siya matingala sa iyang ginabati sa iyang lawas. Matingala jud kuan nga og buntag wala ko'y sakit na ginabati. Pero perti lang na akong kakatulgon. Di yun na ako mapugna ng akong mata makatulog jud ko. Pero og magabi kay grabe na akong pangurog. Dili ko katulog niya gagawas ang init sa akong mata. Mura ko gaalingasa. Usab ang akong gakapansin sa akong bana. Ug mabantayan sab nako nasukad sa nagsakit siya taga alas 6 sa gabi na apirmi gatingog ang aswang nga galibot-libot sa among balay. Adlaw-adlaw jud nako ni mabantayan. Syempre mahadlok sab ko kay ang among balay walwa kaayo. Pwede ra masudlan og dakong tawo. Nakaadto si Auntie Helen sa among balay na maligya kinig suka pero gibalibaran nako siya tungod kay wala na kami kwarta. Nya nagsakit pa jud ang akong bana nga tulo na kasimana wa pa kini maayo. Grabe na kaniwang. Gisulti nako sa iya kunon sa ang gabitiun sa akong bana ug ginganusab nako siya nga manghulam na lang og kwarta kay Tiyoy Paul kay dalon na lang nako siya sa ospital. Nag-ingon si Auntie Helen. Ayaw nadala sa ospital kay tagaan lang gyapon ka nagparistamol sa doktor. May pagmagsayo mo mga kadlawon adto mo kay nang iglor mapahanggab. Sukad-sukad karon pa lang ko kadungog anang hanggab. Gisulti sa kuan ni Auntie Helen kung unsang buhaton anang hanggab. Gisuwayan nako kini. Nagbaklay kami sa akong bana paingon ila ng iglor. Mga kadlawon gaagaw pa lang ang ngit-ngit og kahayag. Samtang gabaklay kami sa dalan, akong ginaingnan ng akong bana nga motuo sa bisag unsay iingon ni nang iglor. Kayang akong bana Iglesia ni Kristo ang iyang relihiyon. Ug wala sila gatuan ng mga luya, barang ug uban pa. Pag-abot namo na timing nga gapalakaw nasi ng iglor. Apan ako siyang gihangyo. Wa ko masayop. Nangutana siya sa akong bana og gatuo ba kini kay og dili kini gatuo, dili siya tambalan kay dili gihapon mo epekto. Nitando ang akong bana ug miingon nga nituo siya maong nagkuha sinang iglor ug manok. Nya gipatulo ang dugo niini sa plato nga naay tubig ug gibutangan og loya. Paghuman gipatong niya ang tiil sa akong bana ug gipalhitan og dugo sa manok. Dili ko motuo sa akong nakita. Ang dugo sa manok nahimong itom. Grabe jud ka itom ug nagsulti sinang iglor. Apit naman day ka mo gawa sa deng-deng friend. Pasabot ani. Hapit na daw siya mahimong aswang. Ug mao to ang ilang ginatawag nga hanggab. Pag uli namo, grabe na kaabtik ang akong bana. Nagsulti sad siya na wala na siya'y sakit ug maligo na kuno pag-abot sa balay. Pagkaugma, nag-ingon sinang iglor na grabe daw ang kasuko sa maong babayi. Kay gipaulian niya ang akong bana. Murag malangkat ang ilang atop sa grabe na kuskus ug grabe kasaba ang wakwak sa palibot. Sukad ato nituo na ang akong bana aning mga pagpanambal. Dili siya katuo sa mga panghitabo. Nakaingon jud siya na grabe ang gahom sa aswang. Kay bisag tutukan lang kaniya, mapatakdan na dayon ka kung kursunada kanila. Sa pagkakaroon patay na ang maong babayi. Apan aduna pay sumusunod. Hanggab.